Juben ni taga Cagayan, okay, sa Facebook. Mangutana ko sa ang amahan og anak usa ra ba? Yes, kana nga pagkausa igsoon kining gitawag natog usa sa gitawag nato og pagda o kaning gitawag plano sa kaluwasan. Nausa sila niya na. Aduna sila unity, no? Pero kung yung kag persona, dili siya usa sa persona. Lahi ang persona sa amahan, lahi ang persona sa anak, lahi sad ang persona sa Espiritu Santo. Mo manggani nga atong makaplagan ni walang kasulatan nga adunay gitawag nato og Trinity. Pero kung mangutana ka kung ang amahan ug anak nausa ba? Yes. Atong tan-awon din kung sa asa nga paagi nga sila nausa. Okay, Juan kapitulo 10 bersikulo 30 atong tan-awon, okay? Aron makita nato kung say gingon sa balaang kasulatan. John chapter 10 verse gitawag nato og 30. Nagingon diri. Ang akong amahan nga mao'y naghatag kanila nganhi kanako, siya labing dako sa tanan ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kaniya gikan sa kamot sa amahan. Ako ug ang amahan usara. So imo makita nga bisan duha sila ka persona pero ang amahan ug ang anak usa. Okay? Sa magugyapon sa magtiayon og sa asawa og bana, duha sila pero nahimo silang usa. Genesis kapitulo 2 bersikulo 24. O kanang word nga isa gikan sa Hebrew word nga ikad. O kanang word nga ikad igsuon naasad sa Deuteronomy 6:4 igsuon nga ang Dios usa. Unya ang gigamit nga word is ikad. So imo makita nga while nga sila usa pero kung imo gid sila nga tandugon, duha gid sila. Parehas asawa, gitawag sa Biblia nga isa, pero kung imo gid sila tandugon, duha gid sila. Sumao gyapon ni Juan 10:30. Ingon ang Juan 10:30 nga ako og ang amahan usara. Na ang pangutana, asa sila nausa? Okay? Ato makaplagan ni igsoon nga kini sila nausa-usab sa gitawag nato og pagbantay sa karnero. Meaning to say, sa plano sa kaluwasan, sa pag-agak sa tao nga madala sa kaluwasan, naisa sila ana nga mga plano. For example, kining sa Juan, sibugan lang nato gamay, no? Patras gamay, Juan 10:26 og 27 nagyon. Apan kamo wala man nagpanuo tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. 27. Ang akong karnero nagapatalingog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako og ginahatagan ko sila kinabuhing dayon bisan kinsa nga magaagaw kanila gikan sa akong kamot. So imo makita nga nausa sila sa pagbantay sa karnero. Kung kinsa ni mga karnero mao kini ang tao. So ang amahan ug anak nausa sila sa pagbantay sa karnero. Number 2. Usa ra sad sa pagkadiyos. Duha ka persona, pero usa sa pagkadiyos. Atong tanawon, sumpayan nato sa pagbasa. Juan 10:30 man atong tanawon sa 31. Unya ang mga Hudiyo namunit na usab og mga bato-batok aron ilabay kaniya sa pagpatay kaniya 32. Og kanila si Jesus mituwag nga nagingon, gipakitaan ko kamog daghang mga maayong buhat gikan sa amahan, unsa ba niining buhata ang hinungdan nga tungod niini inyo akong pagabatuon. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpakadiyos nga tao karaman unta. So meaning to say, ning epekto ang gisulti ni Jesus Christ dinhi nga nasuko ang mga Hudiyo sa diyang giangkon nga ang amahan og siya usa. Kaya ang pagsamot sa mga Hudiyo anang word amahan og anak isa, nag-claim ka sa divinity. Now, batuon siya, ningon si Jesus Christ nga, asa mas mga maayong buhat nga inyo kong pagabatuon. Ikaw, Hudiyo, wa ka na mo bato atong sumayin niyo mo buhat, apan kunod kay ikaw tao nga nagpaka-Diyos. Niingon ba si Jesus Christ nga sayop mo? Niingon ba si Jesus Christ, ay, na-misinterpreter ko ninyo? Wala mag-ingon si Jesus Christ na. Tungod kay ang labing tinuod, si Kristo usa ka Diyos.